Atong tukion ang sugilanon sa usa ka klinika sa Zanzibar. Kini ang milagrosong sugilanon nga nagauluhan, Milagrong Klinika sa Zanzibar. Ang atong sugilanon karon, atong masayran ang kahibulungang paagi sa Dios sa pagtukod sa usa ka Seventh-day Adventist nga klinika sa isla sa Zanzibar, Tanzania. Kining klinika usa sa mga espesyal nga proyekto sa misyon karong quarter. Sa tunga-tunga sa dekada sa 1980, si Sif Sharif Hamad, ang Chief Minister sa Zanzibar, nagkasakit samtang anaa sa Dodoma, ang kapital sa Tanzania. Bisan adunay daghang duol nga ospital, gitambagan siya nga moadto sa usa ka Seventh-day Adventist nga klinika. Nalipay siya sa maong pag-atiman nga iyang nadawat ug nangutana kung kinsa ang nagdumala niini. Sa dihang nasayra niya nga Seventh-day Adventists ang nagpadagan niini, nangutana siya kung mahimo ba silang magbukas og susamang klinika sa Zanzibar. Nalipay ang mga leader sa simbahan sa maong imbitasyon tungod kay dugay ng lisod ang pagdala sa misyon sa Zanzibar. Bisan adunay mga kalisdanan sa nangaging mga tuig ang mga programa sa panglawas nga gipahigayon sa mga Adventista, nakadawat og maayong suporta gikan sa mga lumulupyo. Niadtong 1986, usa ka komite gikan sa simbahan nakigmeeting sa Chief Minister ug iyang gidasig sila nga sugdan dayon ang proyekto. Gani, personal siyang naninglabot aron mapadali ang proseso. Sa pagpangita og lugar, nakit-an sa simbahan ng usa ka karaang hotel nga adunay duha ka mga building ug kini ilang napalit. Si Dr. Josiah Tayali niabot gikan sa mainland aron manguna sa pag-andam sa klinika. Gipa-renovate ang mga building ug gidala ang mga medical nga kagamitan. Tungod kay libre ang mga serbisyong medikal sa Zanzibar ni adtong panahona, gitugutan si Dr. Josiah nga magbukas og butika. Ang kita gikan sa pagbaligya sa tambal nakatabang sa pagbayad sa mga empleyado ug sa pagpalit og dugang nga medisina. Niadtong Enero 31, 1988, opisyal nga giablihan ang Zanzibar Seventh-day Adventist Dispensary. Sukad niadto, daghang mga tao ang natambalan niini, lakip ang mga opisyal sa gobyerno ug ilang mga pamilya. Apan ang kadaghanan sa mga pasyente mao ang ordinaryong mga residente sa komunidad. Karon, human sa hapit 40 ka tuig nga pag-alagad, ang mga building sa klinika tigulang na ug kinahanglan ilisan. Kining klinika usa ka tinuod nga milagro sa Dios, usa ka buluhaton nga iyang gisugdan ug padayon nga gipanalanginan. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter makatabang sa pagtukod sa bag-ong mas moderno nga pasilidad aron magpadayon ang ministeryo sa panglawas ug misyon sa Zanzibar. Daghang salamat sa inyong madagayaong paghatag aron suportahan kining importante nga proyekto.